Ula dyan siya by introduce sa sa mong self kay kuan first time dyan naman nag-vlog dyan. Ako dahil si May si makeup artist. si Bubi. Ang among challenge karon kay iya akong make-upan. Ang among make-up dere oh. Namin si Baby Bam Bam og si di kay Maulaw. si Kakay. O, diba? Chai. Magbisaya kami diri kay mabash me basta mag-English nga niya, grammar pa lang. So, sige na, sa dili mag-dugay, sa mga istorya pa. Speak Tagalog, English. So, mauna to. Let's start! Dapat tabunan na. Trim ro na eh. Yan ako make-upan, guys. Sa mo magsugod ani, unta kabalo wala mo dahil ama gani. Bisag unsa. Kay prasa ni. Kung unsa na siya paraahan na. Sila si bahala dira. Imo na yang kuan, pinabuhi na. Unta kabalo ani. Shout out tayo sayang sa Nina ang gisuot. Wala yung uli ka pinagitatan. Di uli na ko ni phone. Oye, que niña mal, naman. Dira jud ka naman. Dime, dime. Segurasan. Pero nga po. Mahal ka na po magwapa tao eh. Gasingot naman ka mahal. Traffic ko. Sweet. Mana ud anak. Nupra na. Ay. Ako kilay. Sakto na na. Ano yung So, kilay? nagigamit din mo sa kilay. Chanel, social gay ba? Pero bang kilay din eh. Kilay din eh, bay. So, di pirasan na. Basta dili ko masapa po pagparaha mo. Basta gamito ni mo na tanan ha. Saan ay lighter? Hindi ako ako. Yusi, wey. Mira, later. Batita, say, batita. Foundation na. Dali ba kay bay naman yung tawag na kumahal. Akong buhok ko na. Tarunga po ning. Wala ko prasa ni. Saan mo ko inani itong bata ko ko? Kay pakuha na po siya kay pangayang na. Mahin ko na ni. Ano na? Ay kung kamot ra. Mutro? Ay di mo ni tigas sa daan. Nice, nice ya kung kilay ba ito. Yes, Sana. Quran, Sonic, legal. Legal, boy. Pero ka sa Avengers. Zero na. Zero day. Matalinis ah. Sige. Ah, fierce. Cheers day. Ah, Binuang na pa na yung mamalay. Hinana ni dapat ang kinay nanay. Ikog-ikog. fierce. Mga.
wheels of time. Meet a stranger, jump right in your climb. Waking up on your sofa next to half-filled bottle